Sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagpabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Let every trial remind us to stand together to rebuild not only our cities but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, alas 7:01. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug paglaom. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon. Mga higala, kumusta? Maayong buntag. Welcome sa lain na usab nga hugna sa ato ang mga balita dinhi sa ato ang tulumanon. Bantay Balita ngayon. Adlaw karon nga Miyerkules, pitsa 17 nas bulan sa Hunyo. Sa gihapon kita nang hinaot nga ang tanan nagpaminaw ni ining atong tulumanon. Anaon ta sa kahimsog sa panglawas. Ramsa lang gihapon ni mga igsoon. Makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 8 ang takna sa kabuntagon. Mabari ko ninyo atong ihatod diha kaninyo ang mga labing uhing balita dinhi sa ato. Mga balita sa kauluhan, balita sa gawa sa nasod, sa sports ug sa showbiz. Mga balitang dalit kanato sa Lactobiotics Worldwide Corporation, ang tigama sa nabantog na kaayong Lacto Puffy. Dalit usab kanato sa Asio Laboratories Incorporated, ang tigbuhat sa produktong Inzumo. Atong sibiya inyong mabati, pinaagi sa ato ang partner radio station karong buntaga mga igsoon. Nakahook up na to ang 95.3 DYAJ One Heart Radio. Mabati og makita usab kita tibuok kalibutan. Pinaagi sa internet, live ato ang sibya, inyong mabati, inyong makita
sa Bantay Radio Facebook page. Sa mga wa pa naka-follow, follow lang ninyo Bantay Radio Cebu. One word ra ang Bantay Radio, space niya na ay Cebu. Kumusta ang tanan? Nakapamahaw na ba ang tanan? Arita sa uluhan sa itong mga balita karong adlaw. Bantay Balita Ngayon Headlines. Uluhan sa itong mga balita dinhi sa ato. Di ay amahan gipuspusan og kahoy sa iyang anak nga igor ang gibadlong. Lalaki nag-amok na pusilan humang giingong nanunggab og pulis. Way klase karong adlawas dakbayan sa Lapu-Lapu. Death toll sa 7.8 magnitude nga linog sa Mindanao mikabat na ngadto sa 68. Sa kauluhan, Cayetano ug uban pang mga senador midangop na sa Korte Suprema. Sa gawa sa nasod, American-Israel Public Affairs Committee kun AIPAC nagpagawas og pamahayag sa giingong US-Iran Memorandum of Understanding. Sintos ka mga mag-uumas dakbayan sa Sugbo nakadawat og tag 5,000 nga ayuda. Lawas sa duha ka OFW nga namatay dito sa Lebanon nagkabaylo. Angeline Quinto migraduar na sa kursong Marketing Management. Sa sports, Rene Baterbunyag gipasidunggan sa Ateneo de Davao. Mao kadto ato ang mga headlines. Bantay Balita Ngayon Headline. Detalye sa ato ang mga balita human sa ato ang pagbalik. Bring health into your home. Ang Lacto-Puffy adunay Lactobacillus probiotics. Umas na ilhan nga good bacteria mo neutralize sa mga bakterya sa lawas. Mutabang madaling mahilis ang kinaon ug maangko ng saktong nutrisyon. Taming sa lawas patok sa mga virus o bakterya. Abti kanunay ang imong hunahuna. Malipayon ug kalmado ka kanunay. Mag Lacto-Puffy matag adlaw. 100% natural, tinubdan sa kahimsog sa lawas. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Tulungan ang iyong katawan na makaiwas sa high cholesterol, high blood, diabetes, heart problems, o galing uminom ng Lacto-Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home, uminom na ng Lacto-Puffy Health Drink. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Bring health into your home. Ako si Bobby Fernandez, isip trainer ni Manny Pacquiao. Gikinahanglan nga perming lagsik ug abtik ang akong panglawas. Ang akong sekreto, Lacto-Puffy. Dugay na akong nagainom niini. Sugad pa kaniadto. Kung gusto mo nga kanunay nga alerto o protektado, Lacto-Puffy. Sekreto sa mga champion. Lacto-Puffy. Bring health into your home. Bring health into your home. Lacto-Puffy Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mohulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto-Puffy Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto-Puffy Health Drink matag adlaw maprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto-Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:08. Bantay Balita Ngayon Local News. Karon sa atong detalyes mga balita dinhi sa ato. Lima kabuan human sa Binaliw Trust landslide. 8 ka mga trabahante nakadawat og tag 10,000 pesos nga ayuda.
Nakadawat og tag 10,000 ka pesos nga financial assistance ang 8 ka trabahante nga naangol atol sa Binaliw Trust Slide niadtong Enero 8 ning tuiga. Ang ayuda gihatag sa Department of Labor and Employment Condoli Region 7 uban sa Employees Compensation Commission sa Central Visayas isip kabahin sa suporta alang sa biktima sa maong insidente. Personal nga mitunol sa maong kantidad si Doli 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe kauban ang mga representante sa ECC ngadto sa mga benepisyaryo. 5 ka buwan sa nitabong trahedya padayon gihapon ang pagpanghatag og tabang og suporta ngadto sa mga naapektuhan aron makatabang sa ilahang pagbangon ug padayon sa ilang panginabuhi. Bantay Balita. Amahan gipuspusan og kahoy sa iyang anak kay gibadlong. Nakaangkon og mga bunog sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas ang usa ka 49 anyos nga amahan. Human siya giingong gipuspusan og 2x2 nga kahoy sa iyang 23 anyos nga anak. Nahitabo kini didto sa barangay Kinasangan, Dakbayan sa Sugbo. Suma sa amahan, gibadlong lamang niya ang iyang anak tungod sa giingong dili maayong pamatasan ug mga lihok niini sa ilahang panimalay. Apan nasuko kuno ang anak og gipuspusan siya sa makadaghang higayon gamit ang usa ka pirasong kahoy. Gipaambit usab sa biktima nga dugay na niyang problema ang iyang anak nga dili mutuman sa mga pahimangno sa pamilya. Matud pa niini, nakaparehabilitate na sila kaniadto apan wa gihapon mausab ang pamatasan niini. Tungod sa nahitabo, desidido ang amahan nga musangat og kaso batok ngadto siyang anak. Ang suspek ana karon sa kustodiya sa Inayawan Police Station nagatubang og kasong attempted parricide. Sa pikas bahin, butyag ang suspek nga nasuko siya sa iyang amahan tungod kay wa siya hatagi og kwarta alang sa ilahang sudan. Bantay Balita. Alas 7:11 sa Kabuntagon, Cebu City Government nanawagan og donasyon alang sa mga biktima sa Mindanao nga linog. Nagsugod na ang Cebu City Government sa pagdawat og mga donasyon alang sa mga biktima sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo dito sa Southern Mindanao ni adtong Hunyo 8. Atol sa usa ka interview ni adtong Hunyo 12, giawhag ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang publiko sa paghatag og in-kind donations aron mas paspas nga mahatod ang tabang ngadto sa apektadong komunidad. Ang mga donasyon mahimong ihatod atubangan sa Cebu City Hall Legislative Building gikan sa alas 6 sa buntag hantod alas 8 sa gabi. Magpadayon ang donation drive hangtod karong Sabado, Hunyo 20 ug ang mga makolektang ayuda ipadala ngadto sa General Santos City ug uban pang lugar nga grabing naapektuhan sa linog. Suma pa sa local government unit, naglisod pa sa pagkakaron ang paghatod og relief goods ngadto sa Malapatan ug Glan sa Sarangani Province tungod sa kadaot nga kahiaguman sa mga dalan ug pinaagi pa lamang sa air transport ang pagdala sa mga supply. Gawas sa mga donasyon, maghatag usab ang Cebu City og 5 ka milyon ka pesos nga financial assistance alang sa mga apektado sa maong kalamidad. Bantay Balita. Alas 7:12 sa Kabuntagon, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Wilson Ponce Golim ug sa tang mga mulupyo sa LPC Kamputhaw. Dawata og report gikan sa toang kauban sa gawas. 18 ka manimalay na ugdaw sa 3 ka managlahing sunog. Detalye padangat pinagi sa toang kauban Kabantay Rex Quijano Alquizar. Kini ang Bantay Radio News Report. Mga kabantay radyo, 18 ka mga balay ang naugdaw sa tulo ka sunog nga niigo sa managlayang dapit sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Lunes, Hunyo 15 ug Martes, Hunyo 16 niining tuiga. Din mo kabat kini og 810,000 ka pesos ang kinitibok ang danyos. Ang Bureau of Fire Protection Cebu nibutang sa danyo sa sunog sa Barangay Kalunasan, Labangon ug Mabolo
nga adunay 150,000 pesos, 210,000 pesos o 450,000 ka pesos. Ang unang sunog gikataw alas 4:16 sa hapon niadtong Lunes diya sa may Gagasan 2, Sitio Upper Kamparang, Barangay Kalunasan. Naog daw sa sunog ang usa ka balay nga gipanag-iya ni Jeremel Alarde ug nagpabilin og 150,000 pesos nga danyos. Sa alas 7:05 sa gabi sa samang adlaw, ang Cebu City Fire Office kung CCFO niresponde sa laing sunog sa usa ka residential area sa Bugnay 2, Barangay Labangon. Gideklarar sa kabumbiruhan nga kontrolado ang kalayo alas 7:45 sa gabi ug napaong alas 8:49 sa gabi. Nagsugod ang kalayo sa balay ni Gemma Calago ug mikaylap sa kasikbit nga mga balay. 14 pa ka mga balay ang naugdaw samtang 4 pa ang nakaangkon og kadaot. Gibana-bana sa BFP Cebu nga mokabat og 210,000 ka pesos ang danyos ug ang 14 ka mga pamilya nga apektado sa maong sunog kasamtangang gipasilong karon sa Labangon Gym. Laing sunog alas 4:29 sa kadlaw niadtong Martes nga nakapakurat sa mga residente diya sa Sitio Stasyonan, Barangay Mabolo, diyang nasunog ang usa ka boarding house. Ang Cebu City Fire Station niresponde sa sunog ug nakontrolar alas 4:50 sa kadlawon ug napalong alas 5:12 sa kadlawon sa susamang adlaw. Ang mga opisyal sa kabumiruhan miingon nga ang sunog nagsugod sa kabalay nga gipanag-iya ni Rose Doblados o gibanabana sa BFP nga mokabat og 450,000 ka pesos ang danyos dungan sa pagkaugdaw sa tulo ka mga balay. Sa pagkakaron, gisusi na sa CCFO ang hinungdan sa tulo ka managlaing sunog. Nanukad sa Heritage City of the South, inyong tingog nga nagbantay sa kanginan. Ray Alquizar, alang sa Bantay Radyo. Bantay Balita. Daghang salamat Ray Alquizar sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:16. Maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw, Daniel Noel. Ikan sa lungsod sa Asturias. Aritas laing balita di ay lalaking nag-amok na pusilan human giingong nanunggab og pulis. Nalandig sa tambalanan ang usa ka lalaki nga gitawag pas kapulisan og Mr. X sumanwa pa mailhi ang identity niini. Human kini napusilan sa tiil sa mga responding police officer sa may El Corso South Road Properties, Barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Suma sa inisyal nga investigasyon sa Mambaling Police Station, gi-report una nga ang maong lalaki tungod sa giingong pag-amok niini sa lugar samtang nagkupot og bato og ice pick ug nagpakita og agresibong kinaiya. Sa pag-abot sa mga pulis, gisulayan pa kuno nila og pagkalma ug kumbensihon ang lalaki nga muhunong sa ihang gibuhat. Apan matod sa report, kalit kining midasmag ngadto sa ka police officer ug misulay og dunggab gamit ang ice pick. Butyag sa kapulisan nga ang unang pagdunggab naigo lamang sa bandolier sa pulis. Sa dihang misulay pag-usab sa ang suspect pag-atake, napugos ang usa ka officer sa paggamit sa iyang service firearm o gipusil ang lalaki sa tiil aron mapugngan ang giingong hulga. Human sa insidente, gipusasan og gidakinis tambalanan aron matambalan. Ikatakdang magatubang ang maong lalaki og kasong frustrated homicide. Bantay Balita. Mga nasunugan sa alang-alang nakadawat og pasiunang tabang. Nakadawat og pasiunang ayuda ang mga pamilyang naapektuhan sa sunog sa Mabolo Compound, Barangay Alang-alang, Mandawi City. Pinaagi sa Mandawi City Social Welfare Services. Nahitabo ang sunog niadtong gabi sa Hunyo 14 diin pipila ka mga panimay ang nadaot sa maong insidente. Nakip sa gipanghatagan og tabang ang nga mga relief goods, kitchen utensils, mga banig ug uban pang mga panginhanglanon sa ilang gamit samtang nagpabi
nagpabilin sa temporaryong kapuy-an. Sumapas report, 17 ka pamilya ang naapektuhan sa maong sunog. Giawhag usab ni Mandawi City Mayor Junkie Iwano ang CSWS nga paspason ang pagproseso sa mga dokumento sa mga biktima aron dali silang makadawat og dugang nga assistance ug suporta gikan sa lokal nga kagamhanan. Bantay Balita. Lapu-Lapu City, way klase karong adlaw. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga way klase sa tanang level sa public ug private school sa Dakbayan karong adlaw. Subay kini sa gideklarar nga special non-working holiday isip kabahin sa pagsaulog sa ika-65 nga Charter Day sa Lapu-Lapu City. Giahag usab ni Mayor Chan ang tanang upunganon nga motambong sa Charter Day program nga paghimuon alas 7 sa buntag sa grounds sa Lapu-Lapu City Hall. Ang tema sa ika-65 nga Charter Anniversary mao ang celebrating 65 years of service and progress empowered by people united in purpose. Alas 7:19. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw. Dr. Max Kimila. Kanlaon ni Buga na usab og abo. Padayon gihapon ang aktibidad sa Bulkang Kanlaon human kini mibuga pag-usab og abo alas 5:21 sa hapon kaghapong adlaw. Suma sa monitoring mikabat ngadto sa 400 metros ang gitas-on sa ash emission nga namatikdan gikan sa bulkan. Nagpabilin sa alert 2 ang Kanlaon nga nagpasabot nga dunay kasamtangang kahimtang sa moderate nga kagubot ug posibleng kalit nga pagbuga og abo steam driven nga eruptions. Giawhag usab ang publiko nga magpabiling alerto ug mosunod sa mga advisory sa mga otoridad, ilabi na ang mga komunidad sulod sa permanent danger zone ug mga lugar nga mahimong maapektuhan sa ash fall. Bantay Balita. Death toll sa 7.8 magnitude nga linog sa Mindanao miabot na ngadto sa 68. Mikabat na sa 68 ka mga tao ang gikatahong namatay tungod sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo sa Mindanao. Base sa pinakabag-ong datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, suma sa NDRRMC, 33 pa ka mga individual ang padayong gipangita samtang 1,339 ang naangol sa maong kalamidad. Mukabat usab sa 338,000 ka pamilya o kapin 1.38 milyon ka mga individual ang naapektuhan sa linog sa nagkadaiyang bahin sa Mindanao. Sa bahin sa mga kabalayan, 12,400 ka mga balay ang hingpit na guba samtang 55,600 ang natala nga partially damaged. Samtang milapas na sa 1 bilyon ang kantidad sa danyo sa infrastruktura o 29.8 milyones ka pesos ang natalang kadaot sa sektor sa agrikultura. Padayon sa pagkakaroon ang search, rescue, relief o recovery operations sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno aron matabangan ang mga komunidad nga grabing naapektuhan sa linog. Bantay Balita. Alas 7:22, DSWD Field Office 7 nagpadayon sa cash relief assistance alang sa mga driver. Nagpadayon gihapon ang Department of Social Welfare and Development Field Office 7 sa pag-apod-apod sa cash relief assistance alang sa mga driver sa Dakbayan sa Sugbo. Kini kabahin sa programa sa gobyerno aron matabangan ang mga driver nga naapektuhan sa pagsakas presyos petrolyo ug uban pang gasto sa transportasyon. Suma sa DSWD Field Office 7, 8,320 ka mga driver ang nakadawat karong adlaw og tag 5,000 nga financial assistance.
Nahinumduman nga gisugdan ang payout ni adtong Hunyo 15 alang sa mga driver nga affiliated sa Grab Philippines. Magpadayon ang pag-apod-apod sa ayuda hangtod karong Huwebes, Hunyo 18 aron mas daghan pang kwalipikadong benepisyaryo ang makadawat og suporta gikan sa ilahang gobyerno. Bantay Balita. Zipline accident sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Nahitabo ang usa ka aksidente sa zipline sa usa ka resort sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Human gingong naputol ang kable samtang anaas tunga-tunga sa biyahe ang usa ka rider. Base sa inisyal nga report, nahulog ang rider ngadto sa usa ka kahuyang lugar ug wala dayon kini makit-i ang ihang insaktong nahimutangan human sa insidente. Diha-diha nga nagpatuman og rescue operation ang otoridad ug mga personnel sa resort aron pangitaon ug matabangan ang biktima. Padayon pa sa pagkakaroon ang investigasyon aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa insidente ug ang kahimtang sa rider. Gipaabot pa ang dugang detalye gikan sa mga otoridad. Bantay Balita. Alas 7:24 sa kabuntagon mga igsoon. Mudawat tag report gikan sa lain natong kauban sa gawas. Mga opisyal sa kultura nanawagan alang sa pagpreserbar sa Dumaguete Bell Tower. Detalye sa maong report ipadangat pinaagi sa toang kauban Kabantay Alan Rosete. Kini ang Bantay Radio News Yes, Report. salamat lang kabanteram sa ato nga balita karon butagag hangyo sa mga opisyal sa kabilin o gobyerno ang operasyon sa tanan aron naampingan ang bag-ong gipahiuli nga Dumaguete Bell Tower nga usah ka importanteng historical landmark sa Dakbayan. Kini nga panawagan gipadungog atol sa formal nga pag-turnover sa maong edipisyo ngadto sa Diocese of Dumaguete niadtong Lunes sa gabi human ang halos 2 ka tuig nga restoration project. Gipasidunggan usab ang maong dapit isip important cultural property pinagi sa pag-unveil sa usa ka bronze marker sa maong kalihukan. Matud ni NCCE Deputy Executive Director Bernan Joseph Corpus, ang maong kampanaryo dili lang bahandi sa Dakbayan kundi usa-usab ka mahinungdanong bahin sa kabilin sa tibuok nasod. Kidugang usab ni Bishop Julito Cortez nga ang maong istruktura nagpabilin nga simbolo sa pagtuo o kasaysayan sa mga Dumaguetenyo nga angay gyud nga ampingan alang sa umabot nga henerasyon. Mao na ito nakalang kabalita karon butaga kabanteram sa lipat pasamatan ang Lactopapi. Ang Lactopapi mapalit kini sa inyong mga lugar. Kini ang inyong barangay Queen Action lokal diri sa probinsya sa Negros Oriental, Alan Rosete. Bantay Balita. Daghang salamat Alan Rosete sa imuhang report. Naghatod sa tungoras alas 7:20 mayong buntag, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. James Steves. Mayong buntag sab. Ma'am Natividad Repolyo. Ang report sa toang kauban Kabantay Alan Rosete mo ay hingpit nga nagtapos sa toang mga balitang lokal. Samtang detalye unya sa mga balitang nasyonal, Senador Chis Escudero gilabigit sa bag-ong mga aligasyon sa giingong flood control scandal. Di na ni bag-o. Kana uguban pa mga detalye sa mga balita sa kauluhan, mga balita sa gawas sa nasod, sa sports, sa showbiz, ug uban pang mga balita sa ato ang pagbalik ato sang paminawon kining pipila ka mga mahinungdanon. Hi, I'm Vanessa Arsenal, Account Officer of Living Roots Philippines. At Living Roots, we partner with businesses to provide high-quality cremation and waste management solutions designed for efficient sustainability and long-term value. My role is to ensure a seamless experience for our clients from onboarding and product integration to turnover and sales support. We do things differently with a mission to merge tradition with innovation. We equip funeral homes, memorial parks,
LGUs, cooperatives, and businesses with cutting-edge cremation and waste management machine. Our vision is to lead the industry toward a greener, more compassionate future where every farewell both meaningful and sustainable, guided by our commitment to innovation and quality. We help businesses enhance their services while contributing to more responsible memorialization process. Let's work together. Contact us today to explore how Living Root can support and grow your business. Sobrang epektibo lalo na sa mga pananim at trusted na maraming farmers sa buong bansa. Una na dyan ay ang Lactoplant na isang organic foliar fertilizer na pumoprotekta laban sa acidity ng lupa at nagbibigay ng magandang nutrisyon na nagre-resulta ng malaking 40% increase ng pagdami ng bunga. Sunod ay ang Icon na isang organic insect control na nagtataboy ng mga insektong sumisira sa mga pananim dahilan ng pagkalugi ng maraming magsasaka. At ang panghuli ay Antika na nagtatanggal naman ng pagkalanta at pagkasunog ng dahon na sanhi ng bakterya at fungus. Lahat ng to ay non-toxic, 100% organic at higit sa lahat, safe sa kalusugan ng mga farmers. At ito pa ang good news, proud locally made nga din pala to dito mismo sa Pilipinas. Available ang Icon, Antika at Lactoplant sa iba't ibang lugar sa Luz Vimin. At available nga pala to sa online para mas convenient sa'yo. Nasa comment yung link kung saan ka makakakuha. Andito na lahat at para talaga to sa mga magsasaka sa buong Pilipinas! Bring health into your home. Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mohulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto Puffy Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto Puffy Health Drink matag adlaw maprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:31 sa kabuntagon. Bantay Balita. O karon sa detalyes atong mga balita sa kauluhan. Bantay Balita ngayon, National News. Senador Ches Escudero gilambigit sa bag-ong mga aligasyon sa giingong flood control scandal. Atol sa press briefing, nagipahigayon sa kampo ni kanhi Kongresista Mike Defensor o sa kabag-ong nagpailang kanhing bagman ni kanhi Ako Bicol Party List Representative Saldico ang naghisgot sa nga ni Senador Francis Ches Escudero. Suma sa maong individual, nakip kuno si Escudero sa mga opisyal nga giingong nakadawat og mga malita nga adunay sulod nga kwarta may kalabutan sa giingong mga irregularidad sa flood control projects. Sa pagkakaron, aligasyon pa lamang kini ug wa pa mapamatud-i pinagi sa formal nga proseso o investigasyon. Gihuwat pa ang opisyal nga pahayag ug tubag ni Senador Escudero ug sa uban pang mga personalidad nga gihinganlan sa maong pasangil. Bantay Balita. Mga hulagway nilang Senador Kiko Pangilinan ug ang pamilya gipakita sa press briefing sa grupo ni Defensor. Atol sa press briefing nga gipahigayon sa grupo ni kanhi Kongresista Mike Defensor, gipakita ang usa ka litrato nga giingong kuha uban sa mga empleyado sa Misibis Aviation and Development Corporation, usa ka kompanya nga lambigit kang kanhi Ako Bicol Party List Representative Saldico. Makita sa maong hulagway si Senador Francis Kiko Pangilinan ug ang iyang asawa nga si Sharon Cunita ug ilang mga anak uban sa mga giingong empleyado sa maong kumpanya. Bantay Balita.
Samtang nunod sa maong balita, gisalikway ni Senador Francis Kiko Pangilinan ang mga aligasyon na naglambigit kaniya sa isyu sa mga malita nga giingong konektado sa usa ka investigasyon sa flood control scam. Sa iyang pahayag, giingon ni Pangilinan nga ang maong mga akusasyon, mga pasaring aligasyon ug palabas lamang, matud pay lig-on nga mga basihanan. Matud sa senador, ang maong mga pasangil gitumong sa pagdaot sa iyang reputasyon subay sa mga report nga siya mahimong mulingkod isip chairperson sa Senate Blue Ribbon Subcommittee nga mag-imbestiga sa giingong mga irregularidad sa flood control projects. Matud pa usab niya na way bisan unsang ebidensya nga naglambigit kaniya sa maong isyu o sa giingong bilyon-bilyong pondo nga nawa gikan sa kaban sa nasud. Ipasidaan si Pangilinan nga andam siyang mudangop sa korte o musangat og kaso batok sa mga responsable sa iyang gitawag nga pagdaot. Ila binatungod kay naapil na usab ang iyang pamilya sa maong mga aligasyon. Alas 7:34, Senador Jinggoy Estrada gisuspenso sud sa 90 ka adlaw. Gimando sa Sandigan Bayan ang 90 ka adlaw nga preventive suspension ni Senador Jinggoy Estrada kalabot sa giingong pagkadawit niini sa usa ka kasong may kalabutan sa kickback sa flood control project. Ang preventive suspension, usa ka temporaryong administratibong lakang samtang nagpadayon ang pagdungog o pagproseso sa kaso ug dili pa kini magpasabot nga napamatud-an na sa aligasyon ang senador. Sa pagkakaron, wa pay gipagawas nga dugang detalye mahitungod sa maong desisyon ug sa sunod nga mga lakang sa maong kaso. Bantay Balita. Alas 7:35 sa Kabuntagon. Ipahayag si Senador Alan Peter Cayetano nakasaway nga mga komento ngadto sa kampo ni Senador o ni Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian. Din iyang giingon nga nakabot ang suporta sa 13 ka senador pinaagi sa pagpanghadlok, pagpanuhol ug mga hulga. Matud ni Cayetano, dili tinuod nga anaa sa maong kampo ang mayorya nga 13 ka senador. Aduna sila'y katungod nga mangu sa Senado. Bisan pa niini, gibutyag niya nga dili nila isakripisyo ang ilang mga prinsipyo ug baruganan alang lamang sa gahom oposisyon. Padayon nga nagkainit ang panagbangi sa Senado samtang mas nagkalawom ang panaglalis tali sa duha ka mga nagkasumpaking campus liderato sa chamber. Bantay Balita. Alas 7:36, maayong pagpaminaw, ay pagtanaw, Inday Priscilla Abiar Florita. 209 ka reklamo sa flood control projects giimbestigahan na sa ombudsman. Mukabat ngadto sa 209 ka reklamo ang may kalabutan sa mga flood control projects ang kasamtangang gipailawom na sa fact-finding investigation sa Office of the Ombudsman. Gianunsyo kini ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla pinagi sa iyang video message atol sa Southeast Asian Ombudsman Forum. Suma kang Remulla, padayon ang pag-usisa sa mga reklamo aron masuta kung dunay mga irregularidad o posibleng paglapas sa balaod nga nahimo sa implementasyon sa maong mga proyekto. Ang maong investigasyon kabahin sa paningkamot sa Ombudsman na masiguro ang transparency, accountability, gustong paggamit sa pondo sa gobyerno. Bantay Balita. Comelec Chair Garcia gihimakak ang aligasyon nga nakadawat kini og kwarta gikan sa malita.
Gihimakak ni Commission on Election CONCOMELEC Chairman George Erwin Garcia ang aligasyon nga nakadawat siya og malita nga adunay sulod nga kwarta. Mitumaw ang maong aligasyon human siya hinganli sa 18 ka mga nagpailang kanhi bodyguards ni Ako Bicol Party List Representative Saldico nga nag-angkon nga adunay mga opisyal nga giingong nakadawat og kwarta kung may kalabutan sa gingong kickback gikan sa flood control project. Sa iyang pahayag, gisalikway ni Garcia ang maong pasangil ug ibutyag nga wa kini kamatuoran sa pagkakaron padayon panggihulat ang dugang mga pamahayag ug mga kalambuan kalabot sa maong kontrobersiya. Bantay Balita. Gi-insister ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang korupsyon usa sa pinakabugat nga sala nga mahimo batok sa katawhan ug kinahanglan nga manubag ang tanang opisyal ug mapamatud-an ang nalambigit niini. Matud pa sa pangu, ang korupsyon direktang nakaapekto sa serbisyo sa gobyerno ug nagkuha sa mga kinahanglan nga unta alang sa kaayuhan sa publiko. Gibutyag usab niini ang kamahinungdanon sa accountability ug sa padayong pagpakusog sa kampanya batok sa korupsyon aron mapanalipdan ang interes sa mga Pilipino. Ang pahayag ni Marcos ni gawas taliwa sa nagpadayong mga investigasyon ug aligasyon nga may kalabutan sa paggamit sa pundos gobyerno ug mga proyekto sa nasod. Bantay Balita. Alas 7:39, gihinganlan sa mga nagpailang kanhi bodyguards ni kanhi Kongresista Zaldico si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isip usa sa mga giingong nahatdan og mga malita nga dunay sud nga kwarta. Atol sa press conference sa Mandaluyong City, usa sa mga kanhing sundao ang mitubag sa media, miangkon nga sila mismo ang nagda sa mga malita ngadto sa Ilocos Norte ug nga sa Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos kuno ang midawat niini. Sa pagkakaron, aligasyon pa lamang kini nga gipahayag sa maong mga individual, wa pa mapamatud-i sa formal nga investigasyon o proseso sa korte. Gihuwat pa ang opisyal nga pahayag gikan sa Malacañang ug sa kampo nilang Presidente Marcos ug ni Representative Sandro Marcos kalabot sa maong pasangil. Bantay Balita. Nagpasalamat si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Germany tungod sa padayon og lig-on nga suporta niini sa Pilipinas kalabot sa mga isyu sa West Philippine Sea. Atol sa joint press conference sa Malacañang uban ni German President Frank Walter, ipasiugda ni Marcos nga ang kamahinungdanon sa Germany isip usa ka mahinungdanong kaalyado sa pagpanalipod sa international law ug sa pagmintinar sa kalinaw ug kalig-on sa rehiyon. Matud pa sa pangu, ang kooperasyon tali sa Pilipinas ug Germany nagpakita sa ilang komon nga baruganan ug pagsuporta sa lagda sa balaod ug sa malinawon nga pagsulbad sa mga panaglalis. Padayon usab ang paglig-on sa relasyon sa duha ka nasod pinaagi sa mas lawom nga kooperasyon sa nagkadayang sektor lakip ang seguridad, ekonomiya ug international nga mga isyu. Bantay Balita. Cayetano ug uban pang mga senador midangop na sa Korte Suprema. Midangop na sa Korte Suprema si Senador Alan Peter Cayetano ug uban pang mga senador aron hangyoon nga ipawalang bisa ang sesyon sa Senado niadtong Hunyo 3 nga niresulta sa kausaban sa liderato sa maong grupo. Ang ilang petisyon gihangi usab nila nga ilhon gihapon ang ilang grupo isip opisyal nga majority sa Senado. Suma sa mga petisyoner, adunay mga isyu nga kinahanglang usisahon sa Korte Suprema kalabot sa legalidad ug proseso sa maong sesyon nga nagdala og pagbag-o sa liderato. Sa pagkakaron, gihuwat pa ang aksyon ug desisyon sa Korte Suprema mahitungod sa maong petisyon. Bantay Balita.
Alas 7:42 sa kabuntagon, doli mo padayon sa pag-imbestigar kang Tal Baldwin maskin pa kung me-resign na kini. Ipamahayag ni Labor Secretary Francis Tolentino nga magpadayon gihapon ang Department of Labor and Employment sa pag-imbestigar kang Tal Baldwin isip bisan pa man sa iyang pag-resign isip head coach sa Ateneo Blue Eagles basketball team. Matud ni Tolentino, walay epekto ang pagbiya ni Baldwin sa posisyon sa padayong investigasyon sa ahensya. Ang giusisa sa duli mao ang isyu nga may kalabutan sa Alien Employment Permit Requirement nga gikinahanglan alang sa mga langyaw nga nagtrabaho sa nasud. Gipasabot sa kalihim nga ang proseso sa investigasyon mupadayon aron matino kung adunay mga paglapas sa labor ug employment regulations nga gikinahanglang atubangon. Bantay Balita. Attorney Jesus Falsis III mitubag sa suspensyon sa Korte Suprema. May pagawas og pamahayag si Attorney Jesus Falsis III kalabot sa desisyon sa Korte Suprema nga mosuspenso kaniya pagpraktis sa abogasiya sulod sa usa ka tuig. Suma kang Falsis giila og gitahod niya ang otoridad sa Korte Suprema pagdisiplina sa mga miyembro sa legal nga propesyon. Ang maong pahayag migawas human sa desisyon sa Korte Suprema nga nakakaplag kaniya og administratibong paglapas nga may kalabutan sa usa ka social media post nga gipati kaniadto. Sa pagkakaron, wa pa siya naghatag og dugang detalye kung aduna bay mga lakang sa ihang buhaton kalabot sa maong desisyon. Bantay Balita. Frame photo nagpahilak sa inahan ni Bobit Baterbunya. Mihilak og di mapugnan sa emosyon ang inahan ni kanhi student athlete nga si Rene Claire Bobit Baterbunya. Human niya makita ang usa ka dako nga frame photograph nga gihatag ngadto kaniya. Ang hulagway nagpakita sa usa ka espesyal nga makahuluganon nga higayon diin gigakos ni Bobit ang iyang inahan. Usa ka panumduman nga nagpabalik sa daghang pagbati o kasakit sa pagkawa sa iyang anak. Sa dihang iyang nakita ang litrato, napuno sa emosyon ang inahan og mihilak samtang gigunita ng maong handumanan sa iyang mahal nga anak. Padayon nga nagbubo og suporta og pakigduyog ang komunidad ngadto sa pamilya ni Baterbunya ining panahon sa ilang dakong kasubo. Bantay Balita. 278 milyones ka pesos nga ayuda gipagawas alang sa mga biktima sa linog ni Presidente Bongbong Marcos. Gipagawa sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 278 milyones ka pesos nga emergency assistance alang sa mga komunidad sa grabing naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog sa Mindanao. Suma sa Malacañang, ang maong pondo gamiton alang sa pagpasiguli sa mga importanteng serbisyo ug sa paghatag og paspas nga tabang sa mga apektadong pamilya ug lokal nga kagamhanan samtang nagpadayon ang recovery ug rehabilitation effort. Matod ni Presidente Marcos, prioridad sa gobyerno ang pagtabang sa mga biktima ug pagsiguro na mahatagan sila og kinahanglang suporta aron dali silang makabangon gikan sa epekto sa kalamidad. Padayon usab ang koordinasyon sa nagkadaiyang ahensyas gobyerno alang sa relief, rehabilitation ug reconstruction sa apektadong mga lugar. Bantay Balita. Department of Budget and Management kanhi ex-chair Amina Pangandaman gilambigit sa bag-ong mga aligasyon. Ipasamanginlan sa usa ka bag-ong nagpailang kanhi marine ug security detail ni kanhi kongresista Saldico
nga nakadawat kuno si kanhi Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman ug duha ka malita nga puno sa kwarta. Suma sa maong testigos kabahin kini sa iyang giingong personal nga nasaksihan samtang nagsilbi siya isip bodyguard ni Ko. Sa pagkakaron alegasyon pa lamang kini nga gipadayag atol sa press conference ug wa pa mapamatud-i pinaagi sa formal nga investigasyon o proseso sa korte. Gihuwat pa ang opisyal nga pahayag ni Pangandaman ug sa ubang mga personalidad nga gihinganlan sa maong pasangil. Bantay Balita. Alas 7:48, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Jag Kavalida. Morning sub, DJ Noy. Arita sa ato ang balita sa gawa sa nasod. Bantay Balita ngayon. World News. Mipagawas og pamahayag ang American-Israel Public Affairs Committee kon AIPAC, usa sa labing impluwensyal nga pro-Israel advocacy group sa Estados Unidos, isip reaksyon sa giingong Memorandum of Understanding tali sa administrasyon ni US President Donald Trump ug Iran. Matud pa sa AIPAC, ilang gihulat ang kinatibuk ang detalye sa kasabutan aron masuta kung i-preserbar ba kini niini ang soberanhong katungod sa Israel sa pagdepensa sa kaugalingong seguridad batok sa hulga sa rehiyon. Ibutyag usab sa grupo nga dunay importante nga papel ang Estados Unidos Congress sa pagrepaso o pag-evaluate sa maong kasabutan uban sa administrasyon sa Amerika. Dugang pa sa AIPAC, nga bisan unsang pinal nga kasabutan kinahanglan dili lamang magtutok sa nuclear program sa Iran, kundi apilon usab ang mga isyu nga may kalabutan sa missile ug drone programs niini. Ingon man ang suporta sa Tehran sa mga armadong grupo sa rehiyon. Ang AIPAC dugay nang nagsuporta sa mga istriktong palisiya batok sa Iran ug kaniadto misuporta sa desisyon sa Estados Unidos nga mubiya sa 2015 Iran nuclear deal sa panahon ni kanhi Presidente Barack Obama. Bantay Balita. Alas 7:50 sa kabuntagon. Mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Tikya Kanoy Paypa Salud. Mayong buntag diha ni Ma'am Perry Gomez, Noel Gomez. Alas 7:50 sa kabuntagon, arita sa ato ang Agri News. Bantay Balita ngayon. Agricultural News. 600 ka mga mag-uuma sa dakbayan sa Sugbo, makadawat og 5,000 nga ayuda. Mukabat ngadto sa 600 ka mga mag-uuma gikan sa 18 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo ang makadawat og tag 5,000 nga financial assistance human maapektuhan sa ilang panginabuhian tungod sa grabing kainit sa panahon. Base sa datos sa Cebu City Agriculture Office, kapin 500 ka hektarya nga umahan ang naapektuhan na dunay gibanabanang 13 milyones ka pesos nga kantidad sa kadaot. Matod pa ni Engineer Joey Baclayon, ang hipi sa Cebu City Agriculture Office, kadaghanan sa mga apektadong mag-uuma gikan sa mga barangay sa North District sa syudad. Gilauman nga sugdan ang pag-apod-apod sa ayuda sa katapusang semana sa Hunyo aron makatabang sa mga mag-uma sa naapektuhan na pagkawa sa ilahang mga ani ug sa ilahang kita. Bantay Balita. Alas 7:52, maayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Rafael Ruby Rodil Jr. Arita sa ato ang special news. Palahi nga balita.
Nagkabaylo ang mga lawas sa duha ka overseas Filipino workers nga gikan sa Dipolog City ug Antique nga giingong gipatay sa anak sa ilang employer sa Lebanon duha ka buwan ang nakalabay. Suma sa pamilya ni Hani Zamoras nga taga Digos, Dipolog City. Dili lawas sa ilang kabanay ang naabot sa ilang panimay kung di kang Rona Jean Herboso nga taga Antique. Matod sa Overseas Workers Welfare Administration Zamboanga del Norte, naabot ang lungon sa barangay Ulingan, Dipolog City ni adtong Hunyo 11 apan nakurat ang pamilya sa dihang ilang na matikdan nga dili mao ang naong sa ilang gihulat nga mahal sa kinabuhi. Giangkon usab sa Department of Migrant Workers ang seryosong sayop sa pagproseso sa pagpauli sa mga lawas ug misaad nga panubagon ang mga responsable sa maong insidente. Personal usab nga nakikita sa Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak sa pamilya ni Rona Jean Herboso sa Sibalom, Antique aron ipahayag ang suporta sa gobyerno ug pasalig nga makabot ang hustisya. Kahinumduman, ipusil patay ang duha ka OFW sa anak sa ilang employer ni atong Abril 15 dito sa Beirut, Lebanon samtang ana sila sud sa ilang kwarto. Suma sa gobyerno sa Lebanon, ana sa kustudiya sa mga otoridad ang suspitsado sa maong krimen. Bantay Balita. May pagtanaw, may pagpaminaw sa mga taga Magsico, San Fernando, Cebu. Arita sa ato ang Showbiz News. Sharon Cunita mitubag sa aligasyon. May pagawas og reaksyon si Sharon Cunita kalabot sa mga aligasyon nga gipasaka sa mga nagpailang kanhi bodyguards ni Saldico. Bato kaniya og sa iyang bana nga si Senador Kiko Pangilinan. Sa iyang social media post, gipadayag ni Sharon Cunita, Ate Shawi ang iyang baruganan og tubag sa mga pasangil nga naglambigit sa iyang pamilya. Iyang ginganlan ang mga naglambigit kanila og mga way uwaw kay katong maong picture kuno atol sa kampanya. Nagpadayon sa pagkakaroon ang diskusyon sa nagkadaiyang reaksyon sa publiko, mahitungod sa maong aligasyon, samtang gahulat pa ang dugang nga pahayag gikan sa tanang kampo nga nalambigit sa maong isyu. Gibutyag pa sa veteranang aktris na bisan sa iyang pangidaron karon, padayon gihapon siyang niukayod ni Wadwad kay matod pa niya tarong ang source sa ilang panginabuhian. Samtang sa laing Showbiz News, Angeline Quinto migraduar sa kursong Marketing Management. Nagmalampuson nga nakagraduar ang singer-actress nga si Angeline Quinto ug nakabaton og Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management gikan sa Immaculada Concepcion College. O sa kini kadakong milestone sa iyang kinabuhi isip inspirasyon sa daghang Pilipino nga nagpakita nga walay ulahi sa pagpadayon sa edukasyon ug pagkabuot sa mga damgo. Kombinar ni Angeline ang iyang malampusong karera o sa entertainment ug ang iyang pag-eskwela nga nahimong ehemplo sa determinasyon, kakugi ug pagpursigi. Pwede ra di ay. Alas 7:56 arita sa balita sa paugnat sa kusog. Naghatag og espesyal nga pasidungog ang Ateneo de Manila University alang sa ulahing student athlete nga si Rene Clerk Baterbunya nga ilang gihulagway isip usa ka individual nga nagdaog dakong garbo og inspirasyon sa tibok komunidad ug universidad.
Sa ilang pagpahinumdom, gibutyag sa university nga ang dedikasyon, talento ug maayong ehemplo ni Baterbunya dili malimtan ug magpadayon nga mabuhi sa mga kasing-kasing sa iyang mga kauban, mga magtutudlo, higala ug sa tanang nakaila ni Bobet. Bisan wa na siya, ang iyang mga nahimo ug ang inspirasyon nga iyang gibiyaan pagpabiling kabahin sa kasaysayan sa Ateneo de Manila University. Matod pa, your legacy will forever be remembered. Alas 7:58. Strong El Nino, posible nga masinati sa wahing bahin sa 2026. Ipadayag sa Pag-asa nga nagpakita na og El Nino conditions ang Tropical Pacific nga adunay 80% nga posibilidad nga mahitabong full-blown El Nino ang nasudnong kahimtang sa panahon sa maabot nga mga buwan. Suma pa ni Engineer Al Kiblat, ang Weather Bureau Chief sa Pag-asa Mactan, ang El Nino Advisory nga gipagawas niadtong Hunyo 9 mauna ang ikatulong level sa mga warning system. Marso 25, El Nino Watch 55% chance. Abril 22, El Nino Alert 75% chance. Hunyo 9, El Nino Advisory 80% chance. Matod ni Engineer Kiblat nga sa kasamtangang kahimtang kinahanglan nang magpatuman og mga preparasyon og konkretong lakang ang mga sektor nga mahimong mapiktuhan sa taas nga temperatura o kakulangan sa ulan. Gilauman nga masinati ang mga epekto sa El Nino sa ulahing quarter sa 2026 ug adunay 30% nga posibilidad nga kini mahimong usa ka strong El Nino. Ang El Nino kasagarang nagdala og taas nga kainit, huwaw ug kakulangan sa supply sa tubig nga mahimong makaapekto sa agrikultura, enerhiya ug panginabuhi sa komunidad. Samtang sa laing lakat sa panahon, gipahibaw nga adunay low pressure area kon LPA nga kasamtangang gimonitor sa mga weather authorities gawas sa Philippine Area of Responsibility kun PAR. Suma sa monitoring report, ubos sa pagkakaroon ang posibilidad na mahimo kining tropical depression sud sa 24 oras. Apan bisan pa niini, giawhag ang publiko nga magpadayon sa pagsubay sa opisyal nga mga weather bulletins ug advisories gikan sa DOST Pag-asa alang sa bisan unsang kalit nga kausaban ug kahimtang sa panahon. Padayon ang monitoring sa mga meteorologist aron masuta kung dunay dugang nga pagpalig-on o paglihok sa maong weather disturbance sa maabot pang mga adlaw. Ang report sa Pag-asa mo'y hingpit nga nagtapos sa ato ang linyadas mga balita. Dinis atong tulmanon Bantay Balita ngayon. Nining adlaw nga Miyerkules, pitsa 17 buwan sa Hunyo. Atong pasalamatan ang kinatibuk ang Puwersas Bantay Radio Cebu. Gato sa mga pasalamatan itong partner station karong buntaga mga igsoon, ato ang 95.3 One Heart Radio. Sangan sa kinatibuk ang Puwersas Bantay Radio Cebu, pinanguluhan sa ato ang CEO Engineer Gigi Sanchez, baga ni Atty. Miko Sabarriero, ato mga reporters karon nga napadangan sila mga report gikan sa gawas. Atong technical partner des ato ang Masters Control Kenon Sinesa. Kini na lang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Ramsa lang gihapon mga kahigalaan. Manamilit pinagi sa pag-ingon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong buntag kanatong tanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.